Good morning. Nasa may sa apple tree. Beach and resort. Resort and beach hotel. Isa ka man to, isa nga dili makatara sa taas. Okay. Video mo gina. Hindi kayang bonbon dari teh. Oo. Dali man yun ang kuwan dire sa ukol. Paghihiran ni Samo sa anliti. Inani? Puti? Mao. Saga di ay. Hindi kayang kuwan lang dagat. Isa ka mali itong bailad to nga di man kata diya. Dito makata sa kuwan. Pikas. Pikas. Sigar. Mabawra dia kay natoy naligo dia nga didto na sa unahan no layo na kaya. Mo man ni layo mo gid ang unasan dani gyud. Layo dani mo sa dani. Ya layo na balas kayo layo. Kato ang tunay buya mo. Muna ang laom. Ina na ang buya ka ng laom na. Kana siya te nanay ka ng kuan mo na siyang boundary nga kuan na para makabalo niya. Nanay isda diha. Nanay siya isda. Nang nanay buya. Nanay siya dili na sa pwede kuan to layo na kayo ang kuan o to dito ang boundary o. Nanay buya. Kana siya diha mo agianan sa kuan dito. Nga isa ka man to dito nga pikas mo kata. Ito. Ito. Kudak-kudak sila. Special siya. Ay mudakot sa inyo sila. Namahaw sila na may birthday itong isa. Na birthday. Landmark di klaro ba? Dili. Kay inaani ka magyapon Klaro. nga style o. Dapat nga namin. Oo, pataas ka. Marag naka-Island gali ito. Island nga ni nga pasulod ka. Mama, doon pa yun yung atbang sa makdo. Dahil distansya kita. Paano mo? Tuwa na sa unahan. Unahan Labay na tada na oh. Unahan to na tower. Unahan Panagatan pa na ba gyud. ita? Oo. Panagatan unahan na. Panagatan man eh. Unahan na ito. Unahan na ta. Danang na yung mga building. Nakalapas naman dito sa Pas na. Ando ba rin na kami sa kami nagdaan. Kato sige, bin ang sa oras niya na sa inyo.
Ang ako din ay nakikita yung kuwan. Ikaw lang may nagawas na mga Gikan alas. ni sa kuwan kay makita man Ano siya siya? pag ulit Sing na mo. alas 4. How siyang tambay dito rin pan? Side man to pag ulit na Sa naman Ruben, kita laigid. na ang divine Ah, ang trabaho? Ah. Ayan siya nga. Kuan siguro ko kay laay man ni Richie ay. Laay. na ay man yun yung kuwan. May ka-istorya. Dito kung kuwan wala pa yung klase nila ni Ashley, naapa sila dito. Talaga sa TV. Kapag siya niyan po kay nagpoy ano ang balay na Mary Gloria. Oh. Ay, kasi ang puyo. Ayan yan.